Mubuag yung gunahuna ning ubang mga tao eh. Lami kay tos doon ang utok. Kani ko ng mga Filipina ba nga naminyo o ganig foreigner ini human darker skin. Ang gigamit pagid nga word ka na lagom pagid kuno. Mao ko na ni mga taga-bukid nga lagom kuno nga nangitag foreigner para mahayahay kuno mahawas ba sa kapobre sa ilahang kinabuhi. Grabiha mo dag judge ani mga tao oy kung mga mugbo kayog utok ani mga tao nga iunani gunahuna asa ka ninyo gibutang inyuhang utok no. Mahilig kaayo mo moasyon ba nga ang perti na lang yun kapobriha sa Filipina tungod sa iyahang panit ug asa siya gikan? Wata kahibaw nga kanang Filipina nga maing ka nga nahas bukid. Asyandiro uroy na. Dako pa nagyuta nimo niya imong yuta hasta ka ang galibog pa kag naa ba kay uwa. Moingon pagid mo nga maminyo lang og foreigner ang mga Filipina nga taga bukid para naalan sila ipalit og pagkaon sa ilahang pamilya. Ang mugasto ana ang bana dili sila. Nangasakit mo, magud mo nakabingwit og foreigner, mo na ingon ana og mo ka judgmental, wata kahibaw nga kaning imong giingon nga taga bukid niya darker skin, mga gwapa kani sila mo na natural skin natong mga Filipino. Ingon ana ato ang skin niya judgmental kay mo panggawas ra inyong kitanaw ba ni wata kahibaw nga balik Victorianas kani adto. Mga bright na, dili man tuod kabalo mo in English, pero mga utok ana, mga smart na sila. So ayaw kaayo palabig ubos sa tan-aw ninyo ana nila. Mas dato pa uroy na nimo basin katong taga-bukid nga imong giingon nga pobre. Dagko kayo nagyuta dito sila ha. Ang kanang tinuod nga pobre, mao na katong panghuna-huna nimo ba nga gabase lang sa panggawas o nga itsura bali sa usa ka tawo, mao na siya tinuod nga pobre. Dili but pasabot nga taga-bukid na sila mga pobre na daghan ka na sila lagut mo dito ni ikaw ubos kay ka makatanaw. Tanawa sa imong kaugalingon sa samin ug mas maayo baka para nila. Nasuya lang ka kani si kag pangitag foreigner, wag yun moabot sa imuha. Mo nang ubos kay kag tan-aw sa mga Filipina nga ingon ana.